Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ano? Ban magka sa kanahan si Hina. Kumapi ang ganahan pa kasya. Dagkot sa kong sigarilyo. Nawa na. Balik-balik na magasin. Pistola ni. Higda! Ano mangga kuya Jonas? Ano mangga kuya? Higda! Hinahin ako, sir. Sige, Tikoy. Kaniyo, Tikoy. Oh, sir? Siya to. Oh, kini lang, sir, ha? Salamat, sir. Unya na lang gud uli. Uban na isa mi diri si Tonton. Sorry kay, sir. Wa ko'y kondisyon. Sige, Sir Leon. Okay. Natuog na tingaling bata, sir. Si Hina? Oh, basin. Pasagdan lang nato. Ihatod naman kong amahan sa Monte Ugma. Mauligi, sir. Pasagdan lang nato ang bata, Tikoy. Mauligi, sir. Oh, sige, sir, ha? Sige, Tikoy. Hamping. Salamat, sir. Natuog na sa tingali si Jonas. Hayang! Mapahuli ko sa amo, Kuya Jonas. Hayang laki! Uno! Tuhaan ang duha mo kakamot. Nagtapon sa duha niyong katutoy. Kuha! Sumbaga lang kuto-kuto. Kuya pa na yun. Maura man di. Nalimot ko sa kisulti na Tonton. Karon, hupuan ka na nako, Iena. Murag mingaw na. Bebe, ko no be. Mingaw na yun. Pabuton ko lang siya. Ingon man siya nga, anilang ko sa gawas. O pabuton ako siya mo gawas. Waton na ko sa Jonas. Agtaas nga laso. Gikan sa gamay pagbata siya na. Mao kini gigamit nga laso sa buhok ni. Hindi mo kini sa iyang kinahada.
nimo ni Belen. Greg! Tanaw si Yena! Ang ayan ka instalasyon niya! Panamin, anak! Panamin, Yena! Misabot ka, kagwapa! Dadanig akong laso. Ang pingi kay binuhat ni Mama. Dadagi hapon niya sa imo pagpauli. Oh. Ako ning apingan anak. Tatay Greg! Tatay Greg! Oy. Lami kayo. Layo ra kayang gakong kamot. Lami gid ang tinuod. Lami gid kayo. Pero ikaw ang kinalamian niya na. Jonas? Jonas? Kumana? Sir? Asan ka, sir? Natuog na. Ay, uso, sir. Di magaton. Oh. Jonas? Kumana? Unsay humana? Human na, God. Ha? Human na si Ina. Oh. Human na paniti ni Jonas si Ina. Yari na si Ina. Imo nagkirip si Ina? Jonas? Kumana? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!